ko naon tapaklion ang tipaka sa akong kagahapon. Panagpasunding kanunay ang masakit nga sugilanon. Ang mapait nga kaagi na patik sa lapyahan sa puting baybayon. Bisag naligsan sa kusog nga balod, dili mapapas ang iyang pamayhon. Ning akong pag-inusara ning walog sa kamingawan, mga tingog sa gangis ug mangloy mo'y akong madunggan. Nahugno ang akong paglaom nga mabuhi ning kalibutan. Kay giguba ang giampingan o ginamithi kong kadungganan. Ang gigambalay kong kasaysayan sa taas ng katuigan na hisama sa gapnod sa mapintas nga maludgid agmalan. Bisag asa na lang ipadpad sa lapyahan kanunay nagbangutan. Kanunay nagpaabot sa bidlisiw sa masanagon nga kapalaran. Sa akong pagpamalandong likalikayan mutulo ang mga luha. Sa aping midagayday ang dagkong lusok mipatak sa ugang yuta. Gibisbisan sa pamasin muturok ang binhi og tingos bawan sa himaya. Antuson ko na lang ang tanan, kay pagsuway lamang kini ni bathala. Gusto ko na untang talikdan kining dapit sa mga kasakit. Ibilin ko kanimo ang kasing-kasing masulubon og nagapingit. Uban sa manaloy nga tingog sa lingganeng giyug-giyug sa panabilit. Dito sa kapunaw-punawan, paabuton ko ang ganti gikan sa langit. Sama ako sa usa ka kahoy nga nagbarog sa naplin sa kadagatan. Nga nakigbugno sa mapintas nga bagyo o lipak sa kapanahunan. O ang kahayag sa adlaw mibuhagay sa aping sa kalangitan. Sa masaaron nga gugma nagpahipi ang kalipay nga way katapusan.